Radio 32 minutos sa Amelabay sa alas 5 sa buntag. Aniaga pong kita sa tuntuloy man nga Bombo Reports First Edition. Di na ta maglangay pag umikan anala sa pikas linya ang Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Adlaw nga kundi kami gibundakan gid taon sa kani nga kusog nga ulan pero karon Mindanao medyo okay pa sa all right no walay problema o kining gitawag nila nga walay mga weather disturbances no kung among aninawon ang among silbi kanuna kawanangan gani karon mga panahon na amo nang mabati sa makita no ang sa hinay ang kini nga bidlisyon niyaring adlaw nga kundi kamailang nasubli kami makasinati na po sa kining mayang dagan sa among panahon ilabi na ning panahon na. O karon sa atong pagpabarog na sa unang sa atong unang tiil sa atong unang balita sa atong Mindanao Connection. Mindanaoans karong mga panahon na mas gipahugtan pa no sa mga opisyalis gikan dinhi dapita sa siyudad sa Cagayan de Oro ilabi na sa among local school board ang may tungod sa ilang kampanya bahin sa kini nga pagmonitor sa mga kabatan-unan ilabi na ani mga estudyante nga dili gid ta malambigit sa kining illegal nga droga. Kini uman nga nanggawas nga mga balita no base sa kining nga gihimo pod no nga kining assessment gikan sa among mga city councilor ilabi na sa kining chairman sa school kaning public safety or police fire and public safety. Then adunay mga report lagi nga matud pa ang kining mga illegal nga drogista diha na pud kuno no gatong sa kining gangaan sa mga tungaan. No, para po at least nga pagpayuot sa kining ilang illegal nga mga droga. So ila kini nga gihimo base usab sa ilang assessment nga nakuha mao na nga nagpatabang karon ang atong LSB apila po ang among DepEd CDO ngadto sa mga ginikanan ilabi na sa kining Parent Teachers Association nga kinahanglan bantayan gid taon ang ilang mga anak ilabi na sa kining ilang gihimo sab ani nga pagpangandam mahitungod usab sa kining illegal nga droga. Kay ngadtong nilabay nga mga tuig mga kabombo naamogoy na sapon pod no sa kaning usa ka eskwelahan dinhi dapita sa syudad nga pipila ka mga estudyante sa senior high ang nasapon gid taon sa akto no nga nagasuyop sa kining illegal nga droga diha gid mismo sulod sa kining classroom diha nila mao toy nakapahatag og alarma nga kundiin dili na gid taon tiaw no ang kining nga problema sa droga ilabi na dinhi dapita sa syudad sa Cagayan de Oro mao na nga karon tanan ahinsya nagtinabanga para pod at least nga malimitahan. Kay matod pa sa report pod, no, Mindanaoans nga sa hinay-hinay aduna gid kunoy pagbalik aling sa illegal nga activity o kaning illegal nga droga dinhi dapita sa siyudad sa Cagayan de Oro. Pero karon gipasalig sa local school board ning amo nga siyudad nga super nga ubos sa DepEd Cagayan de Oro, wa pay mga estudyante, ma elementary man, ma high school ug senior high ang ilang nasapon or nadakpan baka sa pagpayuhot aning illegal nga droga dinhi sa syudad. Mindanaoans mo kana ang pagpabarog na sa atong una nga balita sa atong Bombo Reports Mindanao Connection. Pabarugon tay kadtong balita direktamente dito dapita sa may Bombo Region Davao pinaagi ni Bombo Danica Bagyo. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Jerome Bacod una lakad sa mga panahon diri karon hapsay kayo nga among kawanangan walay mga timailan nga adunay umalabot na usab nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa kadang hugna sa mga balita nga among nahipos karong buntaga gumikan kumpirmado nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte usa sa mamahimong abogado sa ginaatubang nga impeachment case sa iyang anak nga si Vice President Sara Duterte. Kini human nga misang-at no og reklamo ingon man usab gikuson sa kampo ni Vice President Sara Duterte kagahapon ngadto na sa Korte Suprema ang articles of impeachment ingon man ang validity ug constitutionality niini nang gawas sa mga dokumento nga nahagpat nato nakuha nato kagahapon nga kumpirmado nga si FPRRD usa sa mamahimong abogado nga motabang no sa ginakaatubang nga impeachment case sa iyang anak. Bisan pa man niadtong milabay nga mga semana daan na nagkanayon ang atong Vice Presidente nga dili na daw matud pa mag-apil-apil ang ato ang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte gumikan kay tigulang na kini apan kainumduman usab giniadtong milabay nga semana nagpadala og mensahe si FPRRD si VP Sara ngadto sa assistant ni FPRRD
nga nagkanayon nga everything will be alright. Unya ang nahimong nga tubag ni FPRD is pinaagi sa video message nga nagkanta ni nga matud palagi no ang sa maong nga kantang iyang gipadala siyang anak mao ang MacArthur Park nga ang ang kuan daw ni ini ang pasabot ni ini is lost love. Apan malipayon ang pipila human nga naibalaan nila nga si FPRRD usa sa mamahimong abogado ni Vice President Sara Duterte alang na usab no atubangon ang impeachment case ni ini nga adunay 7 ka mga basihanan labot na usab sa gipaguwa nga articles of impeachment. Sa pikas bahin kagahapon kay humanog nga nagduso ang pipila ka mga Mindanao na lawyers o petisyon nga to sa korte nga magpaguwag TRO na temporary restraining order aron nga mamahimo nga ipadaplin no ang tawag nini impeachment niya VP Sara kani si Congressman na Pantaleon Alvarez nagduso sa ni og petisyon ngadto sa ombudsman nga og pwede isuspinde si Speaker Martin Romualdez lakip na ang lain pang mga kongresista gumikan matud pa sa pag-insert sa 241 billion pesos nga kantidad sa kwarta ngadto na sa bicameral report. Kaya nagsumite og bag-ong petisyon ang Office of the Ombudsman pinaagi nila Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez ug ang Citizens Crime Watch nga nagtumong nga mangayo og ingon man usab no aksyonan sa ombudsman nga og pwede isuspenso ang mga nahisgutan gumikan na usab no dili lamang si House Speaker Martin Romualdez, Majority Leader Manix Dalipe usab ug si Representative Elizalde Co lakip na si Representative Stella Kimbo. Okay, ang maong ilang giduso nga petisyon nga to sa ombudsman kini human or prior pa man niini sa ilang pagduso og petisyon duso usab di sila no og 12 counts og falsification of legislative documents gumikan na usab no nga matud pa sa insertion sa 241 billion 2025 national budget kay gipunting sa maong mga petitioner nga dapat daw nga masuspende ang mga nahisgutang opisyal aron dili maimpluwensyahan matud pa ang ginapahigayong investigasyon din kay nung duman ang Korte Suprema nagpagawa na usab og kamanduan ngadto sa Senado Kongreso no nga tubagon or mo comment ngadto na sa 2025 national budget kay matud pa ang kaning maong gipangbuhat daw kuno nila House Speaker Martin Romualdez usa matud pa daw ni kabug-at nga isyu gumikan nalambigit nini ang dishonesty oppression o grave misconduct nga angay matud pagayod nga hatagan kuno og pagtagad aron nga hingpit gyud sila nga masuspenso kay gibutyag ni Alvarez nga dili daw ni pareha sa mga nauna nilang gipangduso nga anti-graft body kay pwede po daw ni nga aksyonan aron nga mamahimo daw nga mas mapalawman pa ang investigasyon sa korte labot na matud pa sa gibuhat nila House Speaker Martin Romualdez. Oras sa Bombo Radio, 41 minutos ang milabay sa alas 5 sa buntag. Samtang atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines Mindanao Area, mayong buntag natong tanan. O nalakat sa panahon diri sa Mundakbayan, nindot ang among lakat sa panahon ning buntaga, hawan ng among kawanangan Bombo Radio Philippines Mindanao Area. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, na mahayag karon ang Chief of Police sa Presinto 1 kon pindatong police station ng among Dakbayan nga nasulbad na ang kaso nga pagpusil patay sa Tag-iya og Salon nga kundi na biktima na ilang nga si Renante Campos. Kining maong salon sa biktima nahimutan nilapita sa may dalan da Prusa ning among Dakbayan sa diyang gisulod kini sa wala man suspect o gipusil kini nasampit nga
biktima nga mohinungdan sa iyang kamatayon. Gani na mahayag si Police Captain Cyrus Vince Aro nga maong station commander sa Pindato Police Station nga ginahulat na lang karon nga mogawas ang warrant of arrest alang ni adtong mga at-large nga suspect nga nipatay aning biktima nga si Renz Tampos. Di kalimot nga tulo ka mga suspect ni Bombo Radyo Mindanao, pero ang usa nga lookout gihupta na karon sa kapulisan ug ang duha nagpabilin pang at-large o gituhan nga naalan diri nagpahipi nagtago-tago sa General Santos. Dugang pa sa Chief of Police nga si Captain Aro nga nahimo kining dakong hagit matud pa alang kaniya human kini nga na-install isip Station Commander diha sa Presinto 1. Apan sa ilang pagpaningkamot sa kapulisan, no? Ilang nadakpan ang usa mga suspect ug ang duha sa limadugay sunod nga dakpon tungod kay kini sila nag-atubang og mga kasong murder. Ikalimod nga ang hinungdan sa pagpusil patay ang tagya salon tungod sa wa pag sinabtanay sa kwarta o kasabutan kani adto sa o lali sa negosyo tali aning mga suspect o sa biktima nga si Renz Tampos. Hinuon kampante na usab karon ang pamilya Tampos tungod kay nakabot na nila ang hustisya. Bombo Radyo Philippines Mindanao Area mo nagtulong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection atong ipasa ikaw-pat dito sa Bombo Radyo Butuan pinaagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat Bombo Loy Glaros, Bombo Radio Johnson sa Malagas panahon diri sa Lakbayas Butuan gapon Blancan Miguan. Karong nga orasa nagpabiling tunog ang among palibot. Detalye sa ikaw-pat nga ugnas mga balita gikan di Pitas Bombo Radio Butuan alang sa Bombo Reports Mindanao Connection. I-confirma karon ni Captain Junel Castillo, ang Civil Military Operation Officer sa 901st Brigade Philippine Army nga nahatod na sa katapusang pahulayanan si Mirna Solarte alias Kamaria Malaya, ang top leader o secretary sa komunistang teroristang grupong Northeastern Mindanao Regional Committee kon NMRC, miyembro sa Political Bureau sa Communist Party of the Philippines kon CPP. Sumapa ni Captain Castillo na desisyonan sa pamilya nga dito ra ilubong sa Surigao City, sa Surigao del Norte. Dito sa gilubong ang iyang bana nga si George Madlos alias Kauris o ang iya usab nga anak. Sabdang iklaro sa opisyal nga wala pa naghatag o wala pa nahatag ang 5 milyones pesos usab nga reward money ngadto na sa informant. Kini tungod sa gisubay usab nga taas nga proseso aron kini hingpit ng madawat ngadto na sa naghatod og impormasyon ngadto kanila aron matumbok kining taas nga leader sa walhong grupo. Sa laing bahin usab natunulan na og dakong pasalamat sa mga kasunduluhan sa 30th Infantry Battalion Philippine Army nga mo sa naka-neutralize kang Kamaria Malaya og laing duha ka mga kaubanan ining rebelde atol mismo sa engkwentro. Inidayon paglaro na gikugo nila sa kasamtangan ang mga kaubanan panini na sa ilang area of responsibility. Ana, Bombo Radio na, og ikapat ka ognas mga balita, gikan di Pitas, Bombo Radio Butuan, this time atong ipalabiyog atong signals Bombo Radio Coronadal, pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo, may buntag ka na itong tanan. Nakaos pa niyang post na yan sa Coronadal karabuntag sa Webes, pit sa 20 sa bulan sa Mebrero 2025, hawa na mo ang gawanangan. O wala po yung mga pagulan, eksperyensya na mo ang dakbayan karong buntag sa Webes. Pawag na sa ika-5 hugna sa atong mamalitan sa Bombo Reports Mindanao Connection. Mga kabombo, gipasiguro karon sang pamunuan sang Cotabato City PNP nga on top of the situation sa gihapon ang kapulisan. Human nga natala ang tulo ka mga shooting incidents sa maong dakbayan kahapon Pebrero 19. Kung asa ang maong pagpangluthang o pagpamusil gigapatay sa usa ka engineer sulod mismo sang usa ka gina-construct nga mall dinha sa Cotabato City.
So sa tulo ka shooting incident, kung asa naay usa ka persona gitiro pod sa maong dakbayan, usa ka security guard sa usa ka pawn shop, gitiro pod sa maong lugar, o kining usa ka engineer o usa ka labor. So ang gulo karon nga personal grudge o work related ang motibo sa mga otoridad sa pagpatay kay Engineer Roland Daguan o pagkasamad sa usa ka laborer nga si Reyno de los Santos sa minuntad nga pagpamusil sulod mismo sang KCC Mall construction site dinha sa Barangay Rosary Heights 2, Cotabato City kahapon. Madamdaman nga ang maong mga biktima ang ginpusil sulod mismo sang site o nga sa madasig nga gindala sa balay tambalana ng mga biktima apan gindeklarar nga dead on arrival si Engineer Roland Daguan nga residente sang Pagarian City, samtang samaron si Reyno de los Santos nga residente sa General Santos City nga miagom sang igo pinusilan sa iyahang ihita. Migwas investigasyon sang Cotabato PNP nga posible work-related o personal grudge ang kabangdanan sa pagpaniro o ginahibalo pa karon kung ano ang kaangtanan, unsa ang umpisahan gisugudan sa maong pagpamusil kay lagi sa follow-up sa otoridad sa Cotabato City, narakpa na ang suspect og karon padayon sa gyapong ginasuta kung unsa ang rason sa iyang pagpaniro. Pero again, gipahayag ni Police Lieutenant Rochelle Evangelista sa interview sa Mambo Radio Coronadal nga padayon ang ilahang ginahimong intensified na monitoring sa ilahang lugar considering na naanata karon sa election period og manog isa ka bulan na lang anabilin tugod na ang campaign period sa local candidates. So gipasiguro niya nga ang ilang ginahimo karon is intensive ang pagbantay sa mga lugar na boundary sang Cotabato og sakop sa mga border checkpoints sa ilahang mga kapulisan. Pao ka na naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinagi kang Bombo Jerome Baco. Mindanao sa inyong nabati ang mga balita sa atong Mindanao Connection. Ningalawa adlaw karon nga Huwebes, pizza 20 sa bulan sa Pebrero 2025. Balik-balikan sa nato itong mga kasparing partners na nakadirektamente sa may Bombo Radio Davao, pinagi ni Bombo Danica Bagyo, Bombo Radio Jinsan, pinagi ni Bombo Louie Aguilar, Bombo Radio Butuan, pinagi ni Bombo Benji Barasan, na nakadirektamente sa may Bombo Radio Coronadal, pinagi sa ni Bombo Donald Pitogo. Nakadirektamente dari Lupita, Ciudad Cagayan de Oro, kinigamin ni Boss Kalagats, Kanginan, Bombo, Jirok, walang mabakod kaming tanan nag-ingon. Basta Radio.